Lucas Kapitulo 19. Si Jesus miabot sa Jericho, ug samtang miagi siya, may usa ka dato nga ginganlag Zakeo nga pangulo sa mga kobrador sa buhis. Naninguha siya pagtan-aw kun kinsa si Jesus. Apan mubo si Zakeo ug wala siya makakita kang Jesus tungod sa panon sa mga tao. Busa, midagan siya una sa panon ug misaka sa kahoyng sikomoro aron makakita siya kang Jesus nga muagi ni adtong dalana. Sa pag-abot na ni Jesus ni adtong dapita, mihangad siya sa kahoy ug miingon kang Zakeo, Kanaog dayon, Zakeo, kay adto ako moabot sa imong balay karong adlaw. Midali pagkanaog si Zakeo ug sa dakong kalipay midawat kang Jesus. Ang tanan nga nakakita niini nagbagulbol. Kining tawhana na misita sa balay sa usa ka makasasala. Ug mitindog si Zakeo ug miingon sa Ginoo, Sir, paminaw! Ihatag ko ang katunga sa akong katigayunan ngadto sa mga kabus. Ug kun ako nakalimbong kang bisan kinsa, ulian ko siya upat kapilo. Si Jesus miingon kaniya, Karong adlaw miabot ang kaluwasan ni ining balaya. Kay kining tawhana, kaliwat usab ni Abraham. Kay mianhi ang anak sa tao, aron pagpangita o pagluwas sa nawala. Samtang naminaw sila niini, misugilon si Jesus og usa ka sambingay ngadto kanila. Niadtong tungura, hapit na moabot si Jesus sa Jerusalem, ug naghuna-huna ang mga tao nga hapit na madayag ang gingharian sa Dios. Busa miingon siya, May usa ka halangdong tao nga moadtuay sa usa ka layong nasod, aron himuong hari ug humaniana mupauli sa ila. Sa wala pa siya mugikan, gipatawag niya ang iyang napulo ka sulugoon, ug gihatagan niya ang tagsatag sa kanila ug usa ka salapi, ug giingnan sila. Ipatigayon ninyo kini samtang wala ako dinhi. Apan gikasilagan siya sa iyang mga katagilungsod, busa nagsugo silag mga tao pagsunod kaniya nga nagdala sa protesta nga nagingon, Dili kami gusto nga kining tawhana mo'y maghari kanamo. Apan siya nahimo gayong hari, ug unya mipauli. Ug gipatawag dayon niya ang iyang mga sulugoon nga gihatagan niya kwarta aron hisayra niya pila ang ilang ganansya. Ang una miadto kaniya og miingon, Sir, nakaganansya akog napulo gikan ni adtong puhunan nga imong gihatag kanako. Ug miingon ang taong halangdon, Maayo, buutan ka nga sulugoon, kay kasaligan ka man sa gagmayng mga butang, piyalan ko ikaw sa napulo ka syudad. Miadto usab ang ikaduhang sulugoon og miingon, Sir, nakaganansya akog 5 gikan sa puhunan nga imong gihatag kanako. Ang agalon miingon kaniya, Piyalan ko ikaw sa 5 ka syudad. Ug ang ikatulong sulugoon miadto kaniya og miingon, Sir, ani ang imong salapi. Kiputos ko gayud kini og panyo, kay nahadlok ako kanimo tungod kay higpit ka na ba kaayo. Nagkuha ka sa dili imo ug nag-ani sa wala nimo ipugas. Ug miingon siya sa iyang sulugoon, Wala kay hinungdan. Gamiton ko ang imong kaugalingong mga pulong sa paghukom kanimo. Nasayod ka man di ay nga ako higpit kaayo. Nagkuha sa dili ako ug nag-ani sa wala ko ipugas. Ngano nga wala mo man ideposito sa bangko ang akong salapi? Madawat ko unta kini nga may tubo sa akong pagbalik. Unya, miingon siya ni adtong nagtindog didto, Kuhaa ka ng kwarta nga naa kaniya ug ihatag ngadto sa sulugoon nga may napulo ka salapi. Miingon sila kaniya, Apan sir, duna na siya napulo ka kwartang bulawan. Unya mitubag siya, Sultihan ko kamo, nga ang tanan nga anaay iya, dugangan, apan siya nga wala gayoy iya, bisan pa ang jutay nga anaa kaniya, kuhaon pagayod. Ug karon, may tungod sa akong mga kaaway, nga dili gusto nga maghari ako kanila. Dad-a sila dinhi, ug pamatya sa akong atubangan. Si Jesus misulti niini
ug unya mipadayon siya ngadto sa Jerusalem nga naguna kanila. Sa nagkaduol siya sa Betpahi ug Betania, didto sa bungtod sa mga olibo, gipadala niya pag-una ang duha niya katinunan ug gitugon. Lakaw kamo ngadto sa balangay nga anaa sa unahan. Og inigsulod ninyo, inyong makaplagan ang usa ka nating asno nga gihigot ug wala pa kakabay. Badbari ninyo kini ug dad-a dinhi. Kung may mangutana kaninyo ngano nga inyo kining gibadbaran, ingna siya, nagkinahanglan ang agalon niini. Ug miadto sila, ug ilang nakita ang tanan sumala gayod sa gisulti ni Jesus kanila. Samtang nagbadbad sila sa asno, nangutana ang mga tag-iya niini. Nganong inyo man kanang gibadbaran? Unya, mitubag sila. Nagkinahanglan niini ang agalon. Ug ilang gidala ang asno ngadto kang Jesus. Unya, gihapinan nila ang buko-buko sa asno sa ilang mga kupo o gipakabayo nila si Jesus niini. Samtang nagsakay siya sa asno, gipamuklad sa mga tao ang ilang mga kupo diha sa dalan nga iyang agian. Sa nagkaduol na si Jesus sa Jerusalem, sa dapit diin ang dalan naglugsong sa bungtod sa mga olibo, ang dakong panon sa iyang mga sumusunod, nagsugod sa pagpasalamat ug pagdaig sa Dios sa kusog nga tingog tungod sa kahibulungang mga buhat nga ilang nakita. Dalaygo ng hari nga miagi sa ngalan sa Ginoo, pakigdait dito sa langit ug dalaygo ng Dios. Miingon sila. Unya, pipila sa mga Pariseo nga diha sa panon, miingon kang Jesus. Magtutudlo, pahiluma ang imong mga tinunan. Si Jesus mitubag kanila. Sultihan ko kamo, nga kung maghilom sila, maninggit ang mga bato. Nagkaduol na siya sa syudad, ug sa iyang pagkakita niini, mihilak siya ug miingon. Kung nasayod ka paunta karong adlawa, kung unsa ang gikinahanglan alang sa kalinaw. Apan karon, dili ka makakita niini. Kay moabot ang mga adlaw, nga libutan ka sa imong mga kaaway, ug alihan ka, ug atakihon nila sa tanang dapit. Gubon ka sa hingpit, ug pamatyon ang mga tao nga nagpuyo diha kanimo. Ug walay usa ka bato nga ibilin nila sa naymutangan niini, kay wala nimo ilha ang panahon nga mianhi ang Dios aron pagluwas kanimo. Misulod si Jesus sa templo, ug giabog niya ang mga nagpatigayon didto. Giingnan niya sila. Nasulat sa kasulatan nga ang Dios nag-ingon, ang akong balay, tawgon nga balay alampuanan, apan gihimo ninyo kini nga taguanan sa mga tulisan. Matag adlaw, nagtudlo si Jesus didto sa templo. Ang mga kadagkuan sa mga pari, ang mga magtutudlo sa balaod, ug ang mga pangulo sa mga tao, buot untang mupatay kaniya. Apan wala sila'y nahimo, tungod kay ang tanang tao, nagpadayon man pagpamati sa tanan niyang gisulti. Lucas Kapitulo 19. Si Jesus miabot sa Jerico, ug samtang miagi siya, may usa ka dato nga ginganlag Sakeo nga pangulo sa mga kobrador sa buhis. Naninguha siya pagtan-aw kung kinsa si Jesus. Apan mubo si Sakeo, ug wala siya makakita kang Jesus tungod sa panon sa mga tao. Busa, midagan siya una sa panon ug misaka sa kahoyng sikomoro aron makakita siya kang Jesus nga muagi ni adtong dalana. Sa pag-abot na ni Jesus ni adtong dapita, mihangad siya sa kahoy ug miingon kang Sakeo. Kanaog dayon, Sakeo, kay adto ako moabot sa imong balay karong adlaw. Midali pagkanaog si Sakeo, ug sa dakong kalipay midawat kang Jesus. Ang tanan nga nakakita niini nagbagulbul. Kining kawhana na misita sa balay sa usa ka makasasala. Ug mitindog si Sakeo ug miingon sa Ginoo. Sir, paminaw! Ihatag ko ang katunga sa akong katigayunan ngadto sa mga kabus. Ug kun ako nakalimbong kang bisan kinsa,
Ulian ko siya upat kapilo. Si Jesus miingon kaniya, Karong adlaw miabot ang kaluwasan ni ining balaya. Kay kining tawhana, kaliwat usab ni Abraham. Kay mianhi ang anak sa tao, aron pagpangita o pagluwas sa nawala. Samtang naminaw sila niini, misugilon si Jesus og usa ka sambingay ngadto kanila. Niadtong tungura, hapit na moabot si Jesus sa Jerusalem, ug naghuna-huna ang mga tao nga hapit na madayag ang gingharian sa Dios. Busa miingon siya, May usa ka halangdong tao nga moadtuay sa usa ka layong nasod, aron himuong hari ug humaniana mupauli sa ila. Sa wala pa siya mugikan, gipatawag niya ang iyang napulo ka sulugoon, ug gihatagan niya ang tagsatag sa kanila ug usa ka salapi, ug giingnan sila. Ipatigayon ninyo kini samtang wala ako dinhi. Apan gikasilagan siya sa iyang mga katagilungsod, busa nagsugo silag mga tao pagsunod kaniya nga nagdala sa protesta nga nagingon, Dili kami gusto nga kining tawhana mo'y maghari kanamo. Apan siya nahimo gayong hari, ug unya mipauli. Ug gipatawag dayon niya ang iyang mga sulugoon nga gihatagan niya kwarta aron hisayra niya pila ang ilang ganansya. Ang una miadto kaniya og miingon, Sir, nakaganansya akog napulo gikan ni adtong puhunan nga imong gihatag kanako. Og miingon ang taong halangdon, Maayo, buutan ka nga sulugoon, kay kasaligan ka man sa gagmayng mga butang, piyalan ko ikaw sa napulo ka syudad. Miadto usab ang ikaduhang sulugoon og miingon, Sir, nakaganansya akog 5 gikan sa puhunan nga imong gihatag kanako. Ang agalon miingon kaniya, piyalan ko ikaw sa 5 ka syudad. Ug ang ikatulong sulugoon miadto kaniya og miingon, Sir, ani ang imong salapi. Kiputos ko gayud kini og panyo, kay nahadlok ako kanimo tungod kay higpit ka na ba kaayo. Nagkuha ka sa dili imo ug nag-ani sa wala nimo ipugas. Ug miingon siya sa iyang sulugoon, wala kay hinungdan. Gamiton ko ang imong kaugalingong mga pulong sa paghukom kanimo. Nasayod ka man di ay nga ako higpit kaayo. Nagkuha sa dili ako ug nag-ani sa wala ko ipugas. Ngano nga wala mo man ideposito sa bangko ang akong salapi? Madawat ko unta kini nga may tubo sa akong pagbalik. Unya, miingon siya ni adtong nagtindog didto, Kuhaa ka ng kwarta nga naa kaniya ug ihatag ngadto sa sulugoon nga may napulo ka salapi. Miingon sila kaniya, Apan sir, duna na siya napulo ka kwartang bulawan. Unya mitubag siya, Sultihan ko kamo, nga ang tanan nga anaay iya, dugangan, apan siya nga wala gayoy iya, bisan pa ang jutay nga anaa kaniya, kuhaon pagayod. O karon, may tungod sa akong mga kaaway, nga dili gusto nga maghari ako kanila. Dada sila dinhi, og pamatya sa akong atubangan. Si Jesus misulti niini, ug unya mipadayon siya ngadto sa Jerusalem nga naguna kanila. Sa nagkaduol siya sa Betpahi ug Betania, didto sa bungtod sa mga olibo, gipadala niya pag-una ang duha niya katinunan ug gitugon. Lakaw kamo ngadto sa balangay nga anaa sa unahan. Og inigsulod ninyo, inyong makaplagan ang usa ka nating asno nga gihigot ug wala pa kakabay-i. Badbari ninyo kini ug dad-a dinhi. Kung may mangutana kaninyo ngano nga inyo kining gibadbaran, ingna siya, nagkinahanglan ang agalon niini. Ug miadto sila, ug ilang nakita ang tanan sumala gayod sa gisulti ni Jesus kanila. Samtang nagbadbad sila sa asno, nangutana ang mga tag-iya niini, Nganong inyo man kanang gibadbaran? Unya, mitubag sila. Nagkinahanglan niini ang agalon. Ug ilang gidala ang asno ngadto kang Jesus. Unya, gihapinan nila ang buko-buko sa asno sa ilang mga kupo ug gipakabayo nila si Jesus niini. Samtang nagsakay siya sa asno, gipamuklad sa mga tao ang ilang mga kupo diha sa dalan nga iyang agian.
Sa nagkaduol na si Jesus sa Jerusalem, sa dapit diin ang dalan naglugsong sa bungtod sa mga olibo, ang dakong panon sa iyang mga sumusunod, nagsugod sa pagpasalamat ug pagdaig sa Dios sa kusog nga tingog, tungod sa kahibulungang mga buhat nga ilang nakita. Dalaygo ng hari nga miani sa ngalan sa Ginoo, pakigdait dito sa langit ug dalaygo ng Dios. Miingon sila. Unya, pipila sa mga pariseo nga diha sa panon, miingon kang Jesus. Magtutudlo, pahiluma ang imong mga tinunan. Si Jesus mitubag kanila. Sultihan ko kamo, nga kung maghilom sila, maninggit ang mga bato. Nagkaduol na siya sa syudad, ug sa iyang pagkakita niini, mihilak siya ug miingon. Kung nasayod ka paunta karong adlawa, kung unsa ang gikinahanglan alang sa kalinaw. Apan karon, dili ka makakita niini. Kay moabot ang mga adlaw, nga libutan ka sa imong mga kaaway, ug alihan ka, ug atakihon nila sa tanang dapit. Gubon ka sa hingpit, ug pamatyon ang mga tao nga nagpuyo diha kanimo. Ug walay usa ka bato nga ibilin nila sa naymutangan niini, kay wala nimo ilha ang panahon nga mianhi ang Dios aron pagluwas kanimo. Misulod si Jesus sa templo, ug giabog niya ang mga nagpatigayon didto. Giingnan niya sila. Nasulat sa kasulatan nga ang Dios nag-ingon, ang akong balay, tawgon nga balay alampuanan, apan gihimo ninyo kini nga taguanan sa mga tulisan. Matag adlaw, nagtudlo si Jesus didto sa templo. Ang mga kadagkuan sa mga pari, ang mga magtutudlo sa balaod, ug ang mga pangulo sa mga tao, buot untang mupatay kaniya. Apan wala sila'y nahimo, tungod kay ang tanang tao, nagpadayon man pagpamati sa tanan niyang gisulti. Lucas Kapitulo 19. Si Jesus miabot sa Jerico, ug samtang miagi siya, may usa ka dato nga ginganlag Sakeo nga pangulo sa mga kubrador sa buhis. Naninguha siya pagtan-aw kung kinsa si Jesus. Apan mubo si Sakeo, ug wala siya makakita kang Jesus tungod sa panon sa mga tao. Busa, midagan siya una sa panon ug misaka sa kahoyng sikomoro aron makakita siya kang Jesus nga muagi ni adtong dalana. Sa pag-abot na ni Jesus ni adtong dapita, mihangad siya sa kahoy ug miingon kang Sakeo. Kanaog dayon, Sakeo, kay adto ako moabot sa imong balay karong adlawa. Midali pagkanaog si Sakeo, ug sa dakong kalipay midawat kang Jesus. Ang tanan nga nakakita niini nagbagulbul. Kining kawhana na misita sa balay sa usa ka makasasala. Ug mitindog si Sakeo ug miingon sa Ginoo. Sir, paminaw! Ihatag ko ang katunga sa akong katigayunan ngadto sa mga kabus. Ug kun ako nakalimbong kang bisan kinsa, ulian ko siya upat kapilo. Si Jesus miingon kaniya. Karong adlawa miabot ang kaluwasan ni ining balaya. Kay kining tawhana, kaliwat usab ni Abraham. Kay mianhi ang anak sa tao, aron pagpangita o pagluwas sa nawala. Samtang naminaw sila niini, misugilon si Jesus og usa ka sambingay ngadto kanila. Niadtong tungura, hapit na moabot si Jesus sa Jerusalem, ug naghuna-huna ang mga tao nga hapit na madayag ang gingharian sa Dios. Busa miingon siya. May usa ka halangdong tao nga moadtuay sa usa ka layong nasod, aron himuong hari ug humaniana mupauli sa ila. Sa wala pa siya mugikan, gipatawag niya ang iyang napulo ka sulugoon, ug gihatagan niya ang tagsatag sa kanila ug usa ka salapi, ug giingnan sila. Ipatigayon ninyo kini samtang wala ako dinhi. Apan gikasilagan siya sa iyang mga katagilungsod, busa nagsugo silag mga tao pagsunod kaniya nga nagdala sa protesta nga nag-ingon, dili kami gusto nga kining tawhana mo'y maghari kanamo. Apan siya nahimo gayong hari, ug unya mipauli.
ug gipatawag dayon niya ang iyang mga sulugoon nga gihatagan niya kwarta aron hisayra niya pila ang ilang ganansya. Ang una miadto kaniya og miingon, "Sir, nakaganansya akog napulo gikan niadtong puhunan nga imong gihatag kanako." Ug miingon ang taong halangdon, "Maayo, buutan ka nga sulugoon, kay kasaligan ka man sa gagmayng mga butang, piyalan ko ikaw sa napulo ka syudad." Miadto usab ang ikaduhang sulugoon ug miingon, "Sir, nakaganansya akog 5 gikan sa puhunan nga imong gihatag kanako." Ang agalon miingon kaniya, "Piyalan ko ikaw sa 5 ka syudad." Ug ang ikatulong sulugoon miadto kaniya og miingon, "Sir, ani ang imong salapi. Kiputos ko gayud kini og panyo, kay nahadlok ako kanimo tungod kay higpit ka na ba kaayo